Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. May buntag sa inyong tanan, mo ni si Dr. Kagapi. Kauban ako karon si Dr. Rajiv Kagapi. Doktor na siya, congratulations sa akong igsoon. Ay, congrats na. Kuha na dyan ko. MD. MD na gid siya. MD na ko HD. MD na ko. Di na siya murag doktor o kung sa'yo ng HD gani. Hapit na mo, doktor. Hapit na mo, doktor. Doktor na gid siya, so congrats. Morning, Doktor sa Kahanginan. Ang number na mo is, sa cellphone is 0991-215-3123. Usabon ako ha. Kung kisang gusto mag-shoutout diha or kisa gusto mag-text, mangutana, kung sa ilang mga sakit or tungod sa tong topic karon, ang number is 0911-215-3123. So, ang topic na to karon is about goiter or kanang pagdako sa liog. Kung kinsa man tong wala kabaloon sa ng goiter. Ha? So, karon, sugura na to ang programa kay wala man tayo mga shoutout pa. So, sabon lang na akong number 0991-215-3123. Okay? So, Raj, na kayo mga pangutana? So, initially, usual siya na makitaan nato sa itong sa komunidad, Jud. Common, di may nun, grabe ka common, pero permi po siya pangkitaan sa mga gibati sa mga tao. So, ang pangutana una, unsa ang goiter? So, kung tanaw ninyo sa atong mga katauhan, sa atong mga diri sa Pilipinas, na yung mga tao na dagko kay mga liog, mga labaw na diri dapit sa harap sa atong liog. Mao na siyang nana siya organo diha, ang tawag ana is thyroid. Okay, kung kitsa man tong wala kabaloon sa ng thyroid, basta diha na dapit sa harap sa tuang liog. So kung mudako na siya, ang general term niya is goiter. Okay, so mao na yung general term. So daga na siya causes or daga na siya sanhi ana kung sa gyud ang ana ang iyahang problema, mudako man na siya. So pagdako ana niya, ang tawag na sa general term is goiter. Okay? So, okay. Ang next sana is ang pangutana kay kuan. Ano man jud magka-goiter ang tao unsang rason? So, kung kuno nimo, katong giyon ako ganina, magka-goiter ang tao sa daghang kayo og rason. Ang isa ka rason, ang pinaka-common gyud na rason is low ang iodine sa lawas or iodine deficiency. So makita na nimo dito sa mga areas sa mga tao na gamay ang iodine. Kay wala man na uso pa dito ang kutong dati good wala man na uso tong iodized salt ba. So mo to siya ang isa ka cause nila ngano ni dako ang ilahang thyroid. Naapod ang cause ana is sa iyang pamilya. Inherited siya ba? Inheritance. Genetic siya ba? So, pasabot ana kung iyang mama og papa na dagko kayo siya og liog, kung dagko iyang goiter, na sila goiter, mo tong dagko pud ang ilahang mga liog. Mo na siya ang isa ka rason. Ang another reason is ang katong function, naman ay function na lang ang goiter. Ang function gila ng goiter is metabolism sa lawas. Siya ang nakakontrol sa tong heart rate, sa tuang digestive rate, sa tuang pagkuan sa tong calcium sa lawas, siya man po na sa bone resorption. Siya man po nang mag-control sa tuang kainiton sa lawas or temperature sa tong lawas. Mao nang function sa thyroid, daghan kay siya nag-function. Mao nang kung magka-problema tong function na to, mao na siya mudako ang atong liog. Okay? Or ang dili ang liog mismo, ang thyroid mismo. Thyroid madako. Oo. So, i-explain ako na further sa unya-unya. Okay? So, medyo libog mo kayo na sa storyahon. So, inay-inay na nato na pag-explain. Pero sa karon, natay
organo diri sa atong harap sa atong liog, ang tawag niya kay thyroid. Thyroid ang pangalan. So katong pagka-sulti na metabolism, bali mo ni siya ang sa ato pa barag nakaigalingan sa imong kalawasan ba. Unya iyang gina piraso-piraso to imong kinaon. Mo tong i-spread niya sa imong tibuok kalawasan para may imong energy, building proteins. Mo na siya pasabot sa pag-metabolize. Question na pod, matunaw ba ang goiter pagpasagdan lang? So, kana siya namang times na ang causes o ang sa goiter is ang iyang thyroid mismo naasay bukol dito. Naasay bukol sa sulod na nitubo. Tapos mo to siya ang nagapapangit sa iyang function. Okay? So, mo nang number 1. So, katong ingadto na problema, dili gyud na siya matunaw iya. Kay naghimo man siya sarili niyang bukol dito. Naghimo siya sarili niyang bukol na naghimo siya og nag-cause siya og problem sa goiter. Napoy uban ng thyroid mismo ang problema. Either kusog ang iyang function or hinay iyang function. So, kung kuno nimo, kung kusog ang function sa thyroid, ang tawag ana hyperthyroid. Okay, kung isipon nimo, kung babae ang function, hypothyroid ang tawag ana niya sa medical term. So, unsaon pagkabalo? Ang hyperthyroid, daghan na siya ma-feel ang tao, daghan kay siya ma-feel. Ang first ma-feel niya is na siya dali kay siya mainitan. Okay? Dali maigangan. Dali siya maigangan. O, paspas kay ang pagpayat. So, miski unsa iyang kaunon, bali mo din siya, mo payat din siya. Miski dili niya ma-explain bang wala siya exercise, wala siya activity sa balay, payat gyapon kay siya. So, napoy uban, napaspas ang iyahang pagtibok sa iyahang or palpitation. Kanang kasing-kasing niya, bomba sa kasing-kasing. Mo feel niya ba? Dughan. Napoy uban, sige paningot. Paspas kayong paningot. So, miski wala siya ginabuhat, sige lang gyapon siya paningot. Napoy uban na mangurog ang kamot. Mangurog. Sulti nila na pasmado daw. Pasmado, basbas ang kakurog. Di nila ma-explain. Napoy uban na dali kayo nervyuson. Bali, wala, gamay lang nervyuson dahil na sila. Di nila ma-explain ngano sila murag makulbaan sila perminti. Or napoy uban na initon og ulo kayo. Mga saputon. Mga saputon kayo ba? Kanang mga tanan saputon diha basig namoy thyroid problem ba. Mga thyroid na to diha basig nagkuan na. So unya na ko i-explain saan pag-check ha, pero sa karon ako ang ginastorya sa inyo mao ni siyang hyperthyroid or kusog ang function sa thyroid. So inito ng ulo ha. Napoy uban luya ang ilahang kalawasan. Bali siya ba? Weak ang iyang muscle. Hindi murag dili na siya kayo way kusog. Way kusog siya. Kusog. Napoy uban kalibangaon. Paspas kay kalibangaon, sige kalibang. Pasintabi lang sa katong nagakaon karon na. Kay nanasad ta diri sa doktor sa kahanginan mga topic namo. Kuan gyud siya kanang medyo naipagka dili pang normal na tao. So frequent ang iyang sige siya kalibang. Okay? Napoy uban ang iyang menstruation dili regular. Okay, dili siya regular yang menstruation. Isa po na sa hyperthyroid or kusog ang function sa thyroid. Regla kanang ang menstruation kis kanang regla ha. So kanang sa babae ra na siya. Way lalaki na maka-menstruation na. Kasi unsaon nimo ko na. Pero anyway, naiuban po na maglisod sila og tulog. Miski unsaon nila balin-balin sa miski unsaon nila kakapoy, mura sila nakainom og kape sa gabi. Maglisod gyud sila og tulog. Kay napoy uban, taas pud kayang blood pressure. Miski unsaon nimo pagka control sa imong tambal,
sige gyapon ug taas ang imong blood pressure, posible kayo na ang problema na ang thyroid. So katong bago lang ni abot, ano lang nako, ang thyroid mo na siyang organo ni dapit sa tuwang liog, dapit sa harap na sa tong liog. Ha, thyroid na di ang thyroid. So napayuban na katong taas kayong function sa thyroid, gutomon perminti. So kato ang hyperthyroid, ha. So ginayon ako kusog ang function sa thyroid. So kung ano nimo, bali kung baliktaron nimo kay namay kusog ang function sa thyroid, naman po'y hinay ang function sa thyroid. Baliktad siya ba? So kung imagine nimo kung sa tong giingon ako ganina, kabaliktaran to siya. Mo tong hypothyroid ang ginaingon. So kung ano nako, i-expound lang nako, dali siya kapuyon. Dali siya kapuyon, way gana mo kaon, tapos dali kay sa tugnawon. Ganina kay katong hyperthyroid, initan, dali man siya initan. Katong hypothyroid or hinay ang function sa thyroid, dali sa bugnawon. So baliktad siya. Manason, dali kay manason. Kanang walay explain ang manas, dili siya pangit ang yang kidney function, gwapo ang function sa yang kidneys, gwapo ang yang blood pressure, o wala siya problem sa heart, unya nagmanas siya. So unsa nang manas, unsa ginang manas? Edema man sa medical term, pero wala ko kabalo unsa nang Tagalog ana. Hupong. Hupong, tama rin. Hupong. Tagalog din ng manas. So usahay pod magkalisod siya kalibang. Baliktad man, baliktad gyud siya. So ganina katong hyperthyroid or kusog ang function sa thyroid, sige siya kalibanga. Kung baliktaron nimo to, hypothyroid or hinay ang function sa thyroid, maglisod siya libang, constipated siya. Kung saan niya kaon og gulay o sige siya inom tubig, maglisod gyapon siya kalibang. Okay? So pareha gyapon natong isa, hinay gyapon kusog sa muscle. Unsa ito yung term ganina? Luya. Luya ang isa ka tao. So napod uban na dili ka concentrate. So mao na siya ang mga simptomas atong baba ang function sa thyroid. So gi-mention ako na kung bago lang mo ni abot sa programa na ato'y different kwan sa thyroid, either hyper o hypo. Kusog ang function or hinay og function. Moto sila ang isa ka cause sa mudako ang goiter. Mudako ang thyroid, motong naay dako sa liog. Kanang makita nyo na dagko ang liog. Okay? So bali braganig kung imo na tong masayon, ang mga simptomas hyper kay kanang basically kanang masuti nimong hyper, paspasa na niya magliog kusog kay nagtingog, panington din siya, inana ang hyper. Ang hypo bali hinay. So dali lang siya bugnawon, kato tanan gisuot ni Aya. So ang distinction ang pangutanan na pud ani kay ngano goiter na kay burot sa imong kuan, sa imong diri sa imong liog. So unsa pang lain simptomas kung kuan na kay goiter besides katong dali ka panington, kung kanang pagsugod pa lang na kay masultian na kanang lahi jud na makasulti ka na goiter jud na siya. Lisod na siya mabantayan nimo, pero ang first gid mo makita na is dako gid imong liog. Nagit siya kanang burot diri sa liog. Labaw pag itulon nimo na siya, musabay sa imong pagtulon, musaka siya ba. Dili na siya pareha atong lymph node na ginayon sa liog. Lusay na pag tulon nimo dili siya modala. Kato siya kay pagtulon nimo musaka mo siya apil mo nang ibala nato na kuan na siya katong thyroid na siya mismo ang nidako. Okay? So ang next pangutana kay kailangan ba dako na daan ng goiter bago magpa-check up? So mo na siyang among pagka mudako na ng goiter or dako ng thyroid, kailangan gid siya i-check up dayon.
Kay nga no, pwede mangguna siya na dili nimo may balaan na nanaday kay problem sa imong thyroid. Sabot ana, dili nimo may balaan kung hyperthyroid ba ka o hypothyroid, kay abi nimo normal lang na sa imo, dali kay ininitan, silang kalibanga, abi nimo payat lang kag imo, dili gini mo siya ibalaan ba. Mo nang pag science gani naingana na dili siya imong ma-explain. I-kuan gyud na nimo sa doktor. Kay daghan kay na siya problema pag dako na kay na siya. Pasabot ana, dili na siya madala og tambal. Number 1, mao na siyang problema. Dili na siya madala og tambal. Number 2, lisod na siya operahan kung maoperahan man kay dako naman kayo. Number 3, ang gastos ni ana dili gid siya mas dako. Kung mas dako ang goiter, mas dako ang gastos sa magpa-doktor o magpatambal. Okay? So, nay pangutana diri kung saan daw pagkabalo na naay goiter. Ang pagkabalo ni ana kay dako na imo ang diri na part sa harap sa imong liog. Dako lang siya kalit. Okay? So, okay. Ang next pangutana kay tinuod ba na mudako ang goiter kung sige gunitan? okay, so daga na kay ko na pasyente ana wa na dili ni siya gunitan kay mudako. In fact, walay connection. Wala siya connection na kung gunitan nimo ang goiter or gunitan nimo mga bukol, na mudako siya. Mudako lang yun siya iya. Kay na siya problema. Mo na siya ang dictum sa medicine. Kung na siya bukol, unya ni start na siya og kadako, di na siya muna og dako until either tambalan or kuhaon siya sa lawas. So, kung mag-start na gani ng mga bukol sa inyong lawas, kani sa atong topic karon na natay goiter atong topic, kailangan gini mo pag-adto sa doktor, ana. Kay magka-problema gid mo ana. Miski yung saan ninyo nagtago diha, butangan ninyo scarf para mas gwapo tanawon daw. Pero usayam gud maabot ng panahon na maglisod na mo og tulon, kay dako na kay siya. Lahi na kay naong sa imo ang tanang tao mo tanaw na sa imo kay dako na gyud kay siya. So maulaw na kamo gawas, wala na kay gana na maglakaw-lakaw kay naman kay dako kayo sa imong liog. O dili man sa dapat na antuso na nimo tibok imo ang kinabuhi kay dili man ingana ang pagkagwapong way of life, di ba? Ato ang kuan man ang experience atong kinabuhi importante man pud siya para di ta magka-depression, dili ta magkaunsa. So naman na sila yung mga depression. Ayo na alagai kay dili man nimo kuan. Di mo na siya pet. Di man nimo pet. Kung nagka-problema ka na, ipadala na sa doktor, ipatambal na siya. Ay nagulatan na medyo dako-dako na siya. Ayaw kahadlok po sa gastos. Kaya nga naman tayo mga public. Nabang. Public po na inabang. Napoy public na hospital. Sama sa kaning sa Davao City. Naman tayo SPMC niya. Mga maayo mo ng doktor niya. Napod tayo sa Tagum, DRMC. DRH ba na? DRMC. DRMC. Mga maayo mo po ng mga doktor niya. So, sa Cagayan, wala ko kabalo sa pangalan to. Save, di ko kabalo. Ang sa Cagayan? Public? Sa public sa Cagayan? Kalimot. Wala ko kabalo sa Sa Cebu po, wala po kabalo. Sa Digos, na may public sa Digos. Davao del Sur, Provincial Hospital. Kana. Mga maayo po ng mga doktor niya. So, dili siya angay na hulaton nimo namudako siya, di ba? Ikaw di nakakalihok, daga na kay kag problema, dili gwapo ang quality sa imong life, kay di ka kalakaw-lakaw, di ka kasuroy-suroy, kagawas, kay maulaw naman ka, alangan naman si kag scarf mo na kag nasa other countries. Scarf man. Scarf man, bugnaw siguro. Siyan sa kainit ba? Warag si Harry Potter. Scarf. Anyway, ang kuan, ang isa po dani kapangutana diri kay mahimo bang cancer ang goiter pag ipa-biopsy?
So, nanasaninga niya question. Magka-cancer rin ka kung ipa-biopsy ni mo. So, dili. So, isa to ka problema sa atong dako na thyroid is maghimo siya bukol, di ba? Ningo ganina. Dako kayong posibilidad na katong bukula to may mo siyang cancer. Okay? So, dili, kung imagine nimo na ay cancer dito sa sulod sa imong liog. So, unsa man yung cancer, di ba? Kanang bukol man na mutubo og iya, number 1. Number 2, budako siya iya na mohimo siya og sarili niyang blood supply. Kay mo ganing cancer ang tawag saya, kay dili siya makontrol sa lawas. So, imagine nimo kung i-biopsy man siya o dili, budako gid siya. So, mo nang ano sa mga surgeon, sa mga tao na gusto nila i-convince ang tao, ang pasyente, na i-biopsy. Kay nga no, daghan man nagklaseng cancer in taon, di ba na isa lang kabuk. So, kanang daghan klaseng cancer, may balaan lang na siya through biopsy. Nakasabot na mo, kailangan siya tagkuhaan og unod, ipadala sa pathologist, doktor po ng pathologist ha. Dili na sa dito na sa laboratory na doktor, di mo makita na sila usahay. So, kana ipadala na nimo sa pathologist, para silipon nila unsa klaseng cancer. Kay nga no importante na mo-biopsy. Kay ang katong lahing-lahing na cancer, lahi-lahi mo po ng tambal ana. Dili mo lang po na isa lang nakatambal. Mura mong gyapon na siya kanang antibiotic. Kung unsa tong klaseng cancer, mo po ng klase sa tambal. So mo nang kailangan siya biopsy, kay dili mo na siya one tambal para sa tanan. Isa ka tambal para sa tanan. So, mo to siya kailangan siya biopsy. So, balibrag ang biopsy, brani mong gispatan ba? Uy, sangit-ngit, ni nagatubo diya, di mo balan, unsa na. So, atong spatan. So, spot, pagkita na sa spot, uy, mauday ni siya. Makita ni mong itsura niya ba? Itsura, unsa yung dagway, unsa, maot ba ni, o unsa ba dira? Para mas dali, may balan na unsa na siya nga sakita. So, ma-imagine mo kung katong mga pasyente mo adto sa kong clinic niya mahadlok magpa-biopsy kay mo dako lagi daw ang cancer. Musamot daw ang cancer. Ma-imagine mo kung frustration ba na murag saan ako pag-convince aning tawhanan ni or babayhanan ni na magpa-biopsy. Kay hadlok man sila na magpa-biopsy, mas ganahan pa sila mo inom atong mga herbal na kay makaayo lagi daw. Toy nakoy abot la di lang ko mo kuan pero nakoy dunggan na advertisement na kuan daw na siya goiter nya giinuman niya ingon ani nawala daw na so kamo naalala na sa inyo akong musalig mo ana pero ang kato fact ditong gi isgot sa akong kuya tamo jud siya ang medical fact na dili na siya matunaw. Dili na siya mahimong cancer kung i-biopsy nimo na. May balaan nimo na kung cancer ba jud na siya. Mo na siya ang importante dito. So, ang number nato sa doktor sa kanginan, sabo lang ha, kay sabon lang nako. Para may bala ninyo, 0991-215-3123. Sabon lang nako, 0991-215-3123. Kung namoy mga gusto pangutana tungod about sa among topic karon, goiter among topic or thyroid, hindi dako ang thyroid. Kung namoy maputana ana, kung namoy lahing pangutana, pwede mo mag-text ana number. So, okay? Text mo na pamalihog pud mi mo text mo pamalihog og butang sa edad o sa mga lalaki ba o babae o kung pwede kung asa mo kung taga Cagayan ba mo, taga Kumbal ba mo o asa man. Para may balan po namo kung asa naabot na mo ang programa. Salamat. So, ang next pangutana, unsaon paglikay sa pagtubo og goiter? So, kung nag-ano mo ganina, na nakaabot mo sa kuang istorya ganina, ang goiter mo nang pagdako sa thyroid mo, ang thyroid mo na siyang organo diri sa harap sa tuwang liog, di ba? So, ang causes ana ganina, ko ganina, is either endemic na kulang sa iodine. Kung kulang sa iodine, ang imuhang
tambal ana is iodized salt or katong mga iodine-rich foods, katong mga seafoods, mga ana. Okay? So, ang next na cause ana is hereditary. Walay pagpugong ana kung unless genetic na nimo pero wala may nag-exist na nga karon na i-alter nimo yung genetics para mawala ang cancer. Kung yung mamagpapa dili cancer. Ay, sorry. Thyroid. Goiter. nawala. Kung nawala ang goiter, kung na yung papag mama o goiter, mas dako kayong posibilidad na ikaw po nabog kay goiter. So, ang katong ikatulo na reason is katong na siya'y metabolic. Sabot ana, ang function mismo sa goiter, ang problem. So, kato siya, pwede siya magamay sa tambal. Ha? Nanay trial, ana. Kung hyper o hypo, lahi po itong tambal ato. Kung hyper, mga tambal niya, mga metimazole, mga pitiyo, yan ang tambal, carbimazole. Muna siya, mga tambal ato. Pero kung hypo, thyroid replacement therapy or levothyroxine, sodium. Muna siya kung insamang naminaw niya ng libog, ay mo ka problema kay doktor mampun mga reseta lang ana o niya di mo kapalitan sa pharmacy. Pharmacy kung pero kung ikaw mismo tong silingan na advice sa tong ayaw lang sa pagkamali og advice kay lahi ng hyper o hypo na tambal ha. Basig masamutan to siya ka-hypo or ka-hyper. Ka-hyper kung mali ang tambal gihatag. Kunya naman ay adjustment period. Magbalik-balik man na siya sa doktor kay adjuston man na siya. Okay? So katong next reason kay nasa'y dito cancer. So unsaon pag prevention ana? Walay prevention na ng cancer. Wala pa inibala nato na prevention other than syempre kung sa bahin sa thyroid walay prevention na cancer. Pero kung bahin sa mga other cancers na mga prevention pero kato lang mga avoidance of food na specific food, okay? Di lang ako i-mention karon kay dili pa nato topic, okay? So sa karon mag-break lang sa ta kay natay mga words from our sponsor mo ni si Dr. Kagape, Dr. Rajiv Kagape, doktor sa kahanginan. May buntag sa inyo tanan mo ni si Dr. Kagape, kauban ako karon akong igsoon si Dr. Rajiv Kagape. Kung kinsa tong bago lang ni abot sa programa, ang number namo sa doktor sa kahanginan is 0991-215-3123. Sabon lang nako ha. Ang number is 0991-215-3123. Okay, so ang clinic namo is nami sa UM Multitest, Ponciano or formerly Ponciano, Bangoy Street na siya karon, Davao City. Suite 21 ang pangalan sa muang clinic. Bali ang schedule is 8 a.m. to 12 noon. Mondays to Saturdays. So, lang nako na naahay Saturday ha. So, 8 a.m. to 12 noon, Mondays to Saturdays. Half day lang miyana. Kung kisang mang gusto magsayogin mo kadto dito. Kay Lyra pod mo ato mo dito mga alas 12. Kay mabot ko alas 12 ana. Okay? So sa karon among topic manggod is goiter. Kung kisang wala to kabalo sa goiter, mao na siyang pagdako diri sa harap sa tuang liog. Kana makitaan gyud ninyo usahay sa inyong mga silingan, dagko na kayo ang iyang liog. Unya dili siya makontrol sa tambal. Una siya. Okay? Okay. So naghisgot ta ganina nga kuan regarding atong biopsy. So kung na natong biopsy, kano sa nato masulti na kailangan na siya operahan? Okay, so duha ka buk ang gawas sa biopsy. Ikuan lang nako sa asing duha lang siya para dili siya medyo libog. Paminahon ba? Okay? So ang first good na makita ninyo either benign siya or dili siya cancerous. Benign na tawag na sa mga medical term, dili cancerous. So benign or cancer.
So, kung imagine nimo, ignan ka sa doktor, na biopsy mo, after 1 week pa man na mabot ang resulta na. Kaya padala pa man na sa pathologist. Pagkabalik atong report, ingnon sa report dito na benign siya. Okay? Sabunan ako, ang benign is dili cancerous. Okay? Dili siya cancer. So, kung benign siya, unya, either hyperthyroid siya or hypothyroid, dili normal ang iyang function. Usabon na ko nalibog na siguro sila. So, hyper siya o hypo, unya ang biopsy benign, tambal siya ang hatag sa pasyente. Ha? Kung hyper siya, metimazole, carbimazole, or PTO, propylthiouracil. Kung hyper. Okay? Kung hypo, levothyroxine, sodium. Muna siya ang tambal sa iyaha for the next 6 months. 6 months na siya tinambalay. Observation period. Kung ikamay, na-control, tanan. Kung wala na control, operahan siya. Okay? Kung wala na control, kay alangan naman, sige kag tambal, 6 months na ka nagsigig tambal. Unya, way epekto ni dako gyapon siya or maintain gyapon siya kadakon. Operahan na gid siya, di ba? Kay mura kag buwangan na, sige kag inom tambal. Ya, sige kag gasto-gasto. So, no man ako ato, hypo na benign siya. Okay, so kaning next, benign siya, ang dili siya cancerous. Unya, euthyroid. Unsam lang euthyroid? Normal ang iyang function. Kuha nimo? Dili siya hyper, dili po siya hypo. Walay tambal ana. Sa karon, tunguna mo ko ginatambalan na siya katong kinaraan na times, pero nakita nila na dili man day na siya walay epekto sa tambal. Nakitaan sa true research. So euthyroid ang tawag na. Euthyroid is normal ang function. Unya, nasa bukol, gibiopsy siya, benign, dili cancerous. So, unsa man na? Either, operahan siya, or observation. Kung unsa man nimo pag-observe na, sige, kung tayo lang, dako na siya kayo. Unya, kadugayan ha, naglisod na ka og tulon. Number 1. Pagtulon ni mo glaway or pagtulon ni mo og tubig or pagkaon, magsamid na siya. Samid na ba? Na musangit na ba? Number 1. Number 2, kay na siya'y problema sa paghinga. Mura siya mura ka gituok sa kadako na niya. Okay? Number 3, sikag ubo. Sikag ubo, walay dahilan ng ubo, sikag ubo. Wala ka kabalungan kung sikag ubuan niya, pero nakabalo ka na kay thyroid, na kay dako na thyroid, na kay goiter. Napoy uban, mupagaw ang pagstorya. Kato, pagpagaw na nimo, or grabe na kay ka og hagok, snoring sa bed ba. Kabalo to imong misis or imong mister, na kay goiter sa daliog, unya kusog na kay kamo hagok, halos pagmata nimo dili na kompleto imong tulog kasi imong kag mata-mata. Sleep apnea ang tawag na. Pagkakuan na dito na ka operahan. Okay? So, sabon lang nako, euthyroid na naay bukol sa liog, unya pag biopsy benign. Kato imong symptoms, kato imong nabatian, adi operahan na gid siya. Okay? So napaday additional katong imong pangit na kay siya ba, dako na kay siya unya maulaw na ka, cosmetic ang ang reason. Pwede po na siya operahan. Okay? So kato na ingon nako katong hypo, tapos karon kating euthyroid. Ang next na is, kung pag-biopsy, cancer siya. Okay?
Pagka-biopsy niya, cancer. Wala na ilahin ng doktor istoryahan na sa imo. Kundili, operation na gina siya. Kaya nga no, cancer man na siya, pwede man na siya mukalat. Kalat man na siya dito sa bones, sa lungs, kung dugayon na nimo. Pero depende sa cancer na siya. Kung na may cancer na medyo hinay mo kalat, napoy cancer na paspas mo kalat. So, example anang hinay mo kalat, kanang madungga ninyo, papillary thyroid cancer. Muna silang mga hinay mo kalat. Pero kung mo storya na sila mga Hurtl cell, mga follicular, mukalat dahil na siya sa mga kulani or lymph nodes. Sinang lymph nodes? Ano? Lusay. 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 Mukalat na siya sa lusay. Paspas kayo na siya mukalat. Mo nang imbis na gamay ang imong hiwa sa liog, through surgery, gamay kayong hiwa, bastang dako ang hiwa, mabot sa imong naong. Iyana kadako ang hiwa ana. Okay? So, may imagine ninyo ang hiwa sa mabot sa naong, dali dapit sa kilid sa imong dalunggan. Thyroid dissection ang tawagan na, ha? Dili na siya pang ano lang, neck dissection day. Neck dissection ang tawagan na. Dili na lang thyroidectomy ang tawag. Pero medyo technical kayong storya. Kanang kuan na point out lang pod na the sooner na mas hayo-sayo makit-an ni siya rather than masayon pod siya i-treat mo isa ka importante ha. So dili na ninyo siya alagaan na mudako or inyong tago-taguan para di makit-an lang or di ninyo ipa-biopsy kay inyong pagkatuo kay mahimo siyang cancer. Ayaw ana na practice kay mas sayon siya makita, mas dali or mas dako ang posibilidad na ma-treat gyud siya. Diferensya po na sa time sa surgery. Kung dako gyud kay siya, more than 3 hours na siya. Dugay na gyud kayo ang surgery ana. Kunya daghan na kayo na siya mga side effects. Side effects. Daghan man side effects ng surgery. Naman po na sila yung mga anesthesia na, mga tambal man ang ipambumbahan sa tao para makatulog. Ang iyang kadugayon sa iyang operasyon, magka-bleeding man nagdugay. So, habang nagadako ang bukol, mas dako ang posibilidad na complicated kayo ang surgery. Okay? So, karon nakalimot ko sa pag-mention ay na katong hyper o hypo, naapod siya'y other treatment na dili sa surgery. Muna siyang RAI, radioablation. Okay? Muna siyang sunugon ng imong thyroid through X-ray. X-ray ang tawagan na. X-ray na lang para sure, para ano. Simple lang ba? Na siya ingana na option. Ang problema lang na option manggod kay kung batanon pang may dako na thyroid, like less than mga 15 years old, maka-cancer na siya. Makaigo na siya cancer dito sa either sa breast or sa mga areas na maigo atong x-ray. So, nasa siya side effect. Pareha po sa surgery, naman po siya side effect ang surgery. Okay? Dagan mo po ng side effect surgery. Okay? Naman po siya bleeding, na siya may gutong structure dito, manghubag tanan. So, in relation sa gayon sa kong igsuon, katong gitambalan pa nilang thyroid na walay apil ang doktor sa pagtambal, in other words, nag-herbal sila, na ako'y experience day na i-share na ko sa inyo. Akong papaw ako, nag-opera mi o thyroid man to siya. So, nag-opera na mi thyroid. Habang nag-opera mi thyroid, nagsugod siya dugo. So, pagdugo ato niya, dito during the operation, tingala mi, miski unsaon na mo control sa dugo, magdisod yung control. Among mga itlog na diri sa mga tilaok sa kakuyaw. Okay? So, makuyawan man ng mga surgeon. Dili lang na mo pakita, pero 9 times na makuyawan mi, kay grabe ng dugo niya. So, God willing or may gani na ang Ginoo. Kaluyan sa Ginoo. Naundang na mo tong bleeding. Naundang na mo eventually, pero naglisod mi ha.
Akong papawag ako, naglisod mi. Wala mi kabalong maning dili man siya makontrol. So, niyato mi pagkahuman sa operasyon, bisita mi dito sa pasyente kay the next day, kay na mata naman ang pasyente. Mutana mi sa pasyente. Nay, nakay ginainom diha na aspirin or clopidogrel na wala nimo giingon sa amo. Kay kanang aspirin o clopidogrel pampalabnom na sila sa dugo para sa kasing-kasing prevention ng stroke pod. Okay? Kung kitsa man tong naminaw niya, nalibog sa akong storya. Paminaw lang sa, kay medyo libog ang storya. Gikan mi opera, niya to dito sa pasyente, nangutan mi atong tambala kung kay kato man ang most pinaka-common siya na rason ngano siya nagdugo na dili na mo makontrol. So niyon tong pasyente na wala man ko nag-iniman na dok, wala man ko giristana na dili man ako maintenance. Sige, sige, to si daddy. Unsa pa day lain imong ginainom? Nag-inom ko ani na herbal. Herbal yang giinom, pila na ka months. Niya siya na, ngano ka wala nagsaba sa mo? Ngano ka nag-surprise ni mommy na nag-inom day kay gani. Isa na abi mo dok na okay lang. Dili siya okay. Kay ang dugo ana niya sa sulod na habang nag-opera mi, lisod kay na siya i-control. Kung imagine nimo, pag abri pa lang namo sa among surgery, ang normal gyud ana is ang bleeding niya gamay ra kayong bleeding, minimal lang, mura lang kag nasamaran sa skin. Nga nang na ang naong ana kung na-control namo. Pero pag katong nakainom atong mga herbal, pag abri namo ana, sugod pa lang, dito pa lang mi sa skin dapit na area, magtubod na hantod sa ilalom, di na siya muundang. Mura na siya naligo og dugo. So, nga na, kalisod ang surgery, ana. Kung ingna na yung ngano, ang mga surgeons, allergic kayo pag niingon ang ilang pasyente na niinom siya herbal. Gusto lang namo may bala na ninyo na iyan ang effect sa sulod. Pag abri namo dito, imbis relax kayo kay gwapo kayo ang naong sa anatomy, gwapo kayo ang naong sa sulod. Pag abri namo dito, pastang duguwa, mura namig sa sugod pa lang, mga pila ka minutes pa lang, among mga itlog na sa among mga tutunlan sa kadlok. Alam naman, sarado na mo. Ay, ma'am, di mi kakuan kay nagadugo. Undangan lang nato. Katawa na na surgeon na. Di ba? So, katawa, reminder to siya. Panalitan, mangutana ay inyong doktor kung naba mo giinom. Dili ninyo na tago-taguan na inyong gilain giinom, isulti jud na siya tanan. Di ba? So kung katong imagine ninyo na gitago-tago to ninyo, katong mga surgeon diya na wala niya giingnan, ang itlog nila nalagi sa ilang mga tutunlan. Sa kadlok. Pati ang anesthesiologist, tintaon, magkabuang na dito sa magbawi sa imong dugo. Manawag mi og kanang additional blood. Ato namin dito sa mato na itong anesthesiologist sa watcher. Watcher, mas storya pangitag dugo. Nama mo dugo di extra. Okay. Kato dahil nasusulod ang mga surgeon, naglisod na to control sa imong dugo. So, may imagine mo unsa gid siya kalisod. Walang usahay, dili mi advocate ang mga mag-inom-inom og dili siya prescription. Dili prescribed drugs. Dili siya prescribed drugs ba. So kana next kay ang pangutana is after maoperahan, after ang kuan, nabatay brag changes sa lifestyle, nabay likayan, nabay dapat kaunon. Okay, so after sa surgery, daghan man na klaseng surgery. Ang first surgery is binlan siya og thyroid sa sulod, katong normal na thyroid Kung dili na siya cancer. Kung dili siya cancer, unya naay normal na thyroid, especially batanon pa ka, kailangan na nimo ang thyroid hormones kay metabolism man na siya. So unsa man nimo pag di nimo siya binlan, di ba? So mo na tong other side sa operation na tanggalon tanan thyroid. So sabon ako katong binlan og thyroid na good ang thyroid, naman ay mga parts ang thyroid, naman ay left and right, naman siya ingana. So ibinlan tong good na part
ang kuan ana is observation na siya for 1 week. Observation na siya kung ang calcium na siya ang parathyroid hormone normal siya. Pag normal na gani na siya, unya ang imuhang thyroid nag-resume na og function. Nibalik na ang function. So kato siya, observation na lang siya. Okay? So ang next ato, kung gitanggalan siya tanan thyroid, gitanggal ang tanan thyroid, kay pasig dako na to yang duha ka thyroid, left and right, kay dili na siya makontrol, dako na gyud kay murag kakumo kadagko na. Or cancer siya. Dili man nimo binlan ng cancer na thyroid, alam binlan na nimo unsaon na lang pag matubuan to cancer ang pikas. Idi abri na sad ka na operation na sad ka. So ang kwan yun na, kung nakuha na tanan ang thyroid, lifetime na ka mag thyroid hormone replacement. Sabon na ko kung gitanggal to tanan thyroid, lifetime na ka mag-inom ana. Mao nang bata pa siya, pagtanaw na okay na yung okay part na thyroid, bilnan gito siya. Okay? Mao na ng surgeon's decision. Kay pagtanaw niya dito na daghan bukol ang thyroid sa sulod, napuno na gid bukol, dili na niya binlan. Kita ko naman kaya yung posibilidad na mutubo pud to. Di ba? Mo yan na tong pasyente na unsa man ni doc, ni balik man akong bukol. Oh, edi balik saan mo opera unya, may untag na daghan kwarta ang pasyente. Okay? So dili ko niya bilinan og nay problema na thyroid. Bilinan na niya katong good na thyroid ang tan-aw. Makita man na niya through experience. Pero bahay na tong gitanggal ang thyroid, forever na gyud ka mag-take og thyroid hormone. Kay ngano, kung wala tong thyroid hormone, murag yapon kag hypothyroid ana. Kung gitanggal to tanan ang thyroid nimo. Na-gets nimo? Na-gets sila? Oo. Basig Or na-gets. na tanggi remove ba sa ato pag itanggal jud tanan, so wala na supply sa iyang hormone ug katong kuan. So kailangan ka mag-maintain ana para na kag kuan additional sa inyong maintenance na para diabetes or hypertension. Apil na siya diya. So jump ta sa kuan, pasensya kayo brag mahutdan jud ta sa oras para di na po dili na mo mahurot ang mga text. Jump lang mi sa mga text message na related sa topic para dili kayo mawala. So nami texter 0975-399-7152 from Roy, gikan sa Pantukan. Ayun lang i-mention ng whole number. Sige. Sorry. Kaya na sila mysterious texters. Mysterious texters. Sorry. Okay, yung text na heard nako ganina sa imo nga ang sintomas sa hyper kay init permi ang lawas, bisan gamay lang ang lihok, bisan wala kayo gibuhat, singot na kayo ko. Tapos init akong lawas og naa time nga kalibangaon ko. Unsa nga test akong buhaton para ma-confirm jud nako nga naa ako'y hyperthyroid? So good question kay ni Sir Roy from Pantukan. Gwapo kayong question. Mo mo sa doktor, tagaan mo blood test, ang tawag na TSH ug T4. Muna siyang balani mo na kung hyperthyroid ka, mababa na imong TSH, taas imong T4. Kabaliktaran na siya sa hypothyroid. Kung hypothyroid ka, taas imong TSH, baba imong T4. Okay? Kung normal tong duha, euthyroid ka, normal imong thyroid. Sabon lang nako Kung baba ang TSH, taas ang T4, hyperthyroid na siya. Kung baba ang T4, taas ang TSH, hypothyroid na siya. Diyan mo makitaan kung hyperthyroid bagi ka or hypothyroid. Okay. So, next texter, unsa gyapon, related gyapon, from texter 2090, from Malungon, Sarangani. Morning, Doc. Kung mag-undergo og surgery sa goiter, pila ka budget? So, dito ka sa public, ang budget nimo na halos wala ka kung diri ka sa Davao kay naman na say lingap diri. Ato lang mo dito sa SPMC, pakita na ninyo yung mga liog. Mahatagan man mo lingap plus PhilHealth. Mga halos wala lang inyong mga budget mga 10,000 lang siguro na. To sa mga tambal na inyong paliton. Pero kung sa private mo, muabot yun mga dagko gina, mga 70 pataas.
hantod sa mga 150 kung dito gid mo sa private na hospital na medyo na pagka S. No, mga S jud na Ah, kuan. S social pa ba? ang presyo. S po din yung presyo. Cotton balls pa lang 10 pesos na isa ka book. Isa ka book. Imagine na cotton ball 10 pesos isa ka book. Mm. So daghan kag mga dugo-dugo diya 10 pesos lang isa. So kana siya ang imuhang basehan sa budget kung asa ka magpa-check up, asa ka magpa-opera, kung public or ang private. Next na itay texter from 2905, 62 years old babae from Digos. May hypothyroidism ko. Sa akong thyroid panel test, ayos kayo ang reading. Question nako is ngano nga mga sintomas na apaman like insomnia, constipation, daily fatigue. Wala nako kasabot sa akong health issues nga religiously nagainom sa levothyroxine 50 micrograms. Ngano man taas kayo reading sa akong LDL o cholesterol nga careful man ko sa akong food intake and curable ba ni? So doha ka book ang iyang problema ang thyroid o katong LDL ha. Basi katong naminaw nalibog po. Nalibog po ko sa iyang question. So kaning thyroid hypothyroidism nimo unya dako bang liog ani? Mag-assume lang ko na dako ang liog. Assume lang kung dako liog. Pag ingana gani na sikag inom tambal religiously, unya dili na siya makontrol. Okay? Unya dako imong liog. Mao na nang time na magpa-surgery ka. Pero kung nakay na batian na insomnia tapos nagpatig ka, constipated, most probably, ang imong dili bagid siya ingana ka control. Kung balikon nimo sa doktor, kay dili man siya ingana na nag-inom na kaaning levothyroxine, basi niya i-increase na siya. Okay? Kulang ng 50 kung ingana imong na-feel. Basi kulang siya kay naman na siya half-life, naman na siya time na ang tambal mo epekto sa lawas. Basi katong time na to, naurot na imong thyroid, so kulang siguro imong tambal. Okay? So, kaning LDL, careful ka sa iyong food intake, pero wala ka kabalo na narito siya matong saturated fat, gini? Mga Trans fat. Naman na, sa mga pakete sa coffee mixer, naman na, trans fat. So, katong ginayon na akong topic na ko last time, about trans fat, na makataas na siya LDL. Okay?